Hi guys! Good afternoon! September 4, 2000 oh, September 4, 2021. Diaron guys nya. Karon hapon na. Bagong linggo guys. Na ako'y lakaw guys adto ko sa merkado karon. Nya muhapit po ko sa employer guys na ko'y kwaon. Nya. Hello! Guys, ay nagsigtawag na ko dito ay. Oh, mga pilingan. Hi, sa! Pals, wa magay kay lantaw! Pas ana na haligi oh. Hey guys, nana ko sa karsada. Gulat kog motor guys. Or di ba maghinay-hinay ra kog lakaw. Hapon lagi ko nagkalapos yung guys kailangan trabaho. Balikat lang gani ko guys kay kaning nagday adlaw ang trabaho. Lisod. Oh. Pwede ra di ay? Oh, sakay na ko kuan guys, tricycle. I love you magpundo no. I love you magpundo. Iskina mo da, iskina. Ha? Kay? Ano ah? Ah. Wala gyud kay ora raman ang dilakwan. Ka mangay raman. Saan trabaho ikaw? Oh, Saan trabaho? adi ba sa balay ba dagan trabahoon? Kay ngani sige mo wani kining mga habal-habal. Habal-habal dito ang banday. Nya. Para ba parang at among karga sa kuha to, buharak. Patlo ka sila mo, maluting. Sorry, pagkarga, ay litit. Anak sila. Okay, dawara mo po ilahan no. Oh, kaniram, para sa karga nila. Pero buot sa ton dili ko pero- magbuot no. Oh, pero tayo dagang alasan, anong pagkumantian, pwede na. Kani ini naglakaw. Pwede na, parkingan ang duha na yun. Okay naman sila. Oh, namin bantay. Yes. Ano lang ko? Ako kay wala. Kanani naugsa ko ha. Ay, naabot lagi ko guys. Please sa
Dara ah. Bakit ya? Salamat po. Guys, dito doon sa SM Consolacion. May McDo. Guys, in Consolacion doon. A few moments later. Kuha na mo na ron. Isod na no? Kuha na ron, pintadong kay kanini ang. Ako rang balikon ha. Ano pa zong? Ah, Biyan. Salbar. Balikan mo tao na ako kay. Salbar. Kasi mag-uwan yan. Nakainom naman tag-iya na kay. Nakita ni mo. Kapit mas. Mayang ko dito. Nay, nangita ka payo? Nangita ka? Brown? Asas kompensada raw. Danhon unta na ko na sumua. Kaya umululan raw ba? Bidyo-bidyohan ng ate kay na para naay kuan. Nay. May ebidensya. Wait, trapo na mo rin. Dong, apili dong ba? Sabon mo na. Yan. Ang pagwapa. Lima ha? Aray, utang nga dyan, pre. Tirade mo. Ngapon. Yan bayad. Nabay di maat ba? Ay. Daan ba kayo nag-email tayo yan? Totoo mo, dasan ay basta mga laba po kapon. Tingnan nyo mga laba ba, kamunhima na, wangan. Ano, pwede kang pumuagas? Kadlaw, kita ko sa laba. Apa may mantika dong? Naa. Walang kalat pa dong din. Baday, dua kalapat baday. Kadakkan din Baday, tindahan. dua kalapat baday. Dua kalapat dito ano lain. Kana lang. Di-update. Di-update mo kalapat dito si Afit tulad sini. Dancing ko na din. Ikaw na kung gamay pasok na oras sa sakyan. Tara nilang ibon. Ah.
Bawal din namin plastic. Puro may paslak dire. Kurang balikon dong. Kurang balikon nun kaya pa'y pakugbuhat. Ako safety pa kung sikan do. A few moments later. Silang pahaya. Pagpila na. Kaila lang. 5-5. Why ka tong chicken hot dog? Kinagis. Ah, patong. Ay lang, kanila. Anak ma'am. Ano mo ma'am? Pwede ra tunga anak. Sila. Tunga lang. Kani. Dali, balaw kilo saya din. Ha? Ready mo. Pila. 300 lang ka, tapos 20 man sana. Bagsak na sila. Pwede ra. Tunga ra. Mag-ayaw ko inabang. Baboy nai. Ayo. Ilang tapo? Wala pa buta. Kani ako ang tapo. Hindi na naman
Kasama namin.